Gibati ba ka o kabalaka sa mga sakit sama sa high blood, stroke, o cancer? Pagtumar o Paragis Bilabila Plus Herbal Capsule. Arun malikayan ning mga sakita. Ang Paragis Bilabila Plus Herbal Capsule maoy makatabang, arun makaangkon ka ug maayong panglawas. Ang Paragis Bilabila Plus Herbal Capsule 6-in-1 ni nga tambal. Tungod kisagulan kini ug unom ka herbal ingredients. Paragis, langoustine, malunggay, luyang dilaw, gabon leaves, ug serpentina. Sa Paragis Bilabila, dili na ka mag-agwanta pa. Kinama sa GFMQ Marketing.